Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makabanato si Cyril Chavez live sa Cagayan de Oro City. Cyril. Salamat Sara. Samdan ang duha ka mananagat human giatake og buwaya sa managlahing higayon sa panglima Sugala Tawi-Tawi. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Hindi lang tahiyon. Gilayong gidala sa ospital sa Bungaw, Tawi-Tawi aron mapatambalan kining 60 anyos nga mananagat human makaangkon og dakong samad sa bukton. Diyang kalit matud pa kining giatake og buwaya. Samtang gisubay niini ang mga gipangtanom nga seaweeds sa baybayon sa Barangay Buwan, Panglima, Sugala, Tawi-Tawi pasado alas 6 sa buntag adlawng Miyerkules. Swerteng nakaluwas ang maong biktima human nabunalan matud pa niini og dalang kahoy sa bangka ang ulo sa maong buaya nga kalitrasab mihawa. Apan, una niini, dunasay usa ka 53 anyos nga lalaki nga giatake sab og buaya samtang namana og isda sa maong lugar pasado alas 12 sa hapon adlawng Martes. Hinuon gilapatan dayon og first aid sa MBLT-12 ang lalaki, una gidala sa ospital sa Bungaw, Tawi-Tawi. Kini human nakaangkon og dagang samad sa likod, abaga og bukto ng maong biktima. Naluwas lang ang maong biktima sa diyang dunay laing mananagat ang nakakita og mitabang kaniya. Bigla po siya inatake ng buhaya. Tatlong beses po siya inatake. Hindi niya po nakita. Human sa hitabo, kalit kunong misibat ang nakapaak nga buhaya. Gilayon kining gipangita sa mga residente. Apan, wala kini nakit-an niadtong tungura. Apan, pagka alas 3 sa hapon sa maong adlaw, subli matud pa kining nasiplatan sa maong baybayon. Apan gipasagda na lang sa mga residente. Matud sa MDRRMO Panglima Sugala, crocodile infested ang Barangay Buwan. Lakip na ang laing 5 ka mga barangay sa maong lungsod nga mao ang Barangay Karaha, Balingbing, Dungon, Kulape ug Malaka. Muabot na sab sa upat ang natalang non-fatal incidents of crocodile attack sa maong lungsod gikan January 1 hangtod April 2 karon tuiga. Busa, usa ka crocodile catching training ang nakatagdang ipaygayon sa maong lungsod. Nag-coordinate na rin po kami ng MENRE and unfortunately darating yung grupo ng trainers from Philippine Biodiversity. Magkakandak po ng training doon sa Barangay Buwan po or mismo sa mga crocodile infested barangay po. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.